Napiling Best City Fire Station ang Talisay City Fire Station sa tibok probinsya sa Sugbo. Ang usa sa basihan mao nga minus ra ang hitabong sunog sa Dakbayan ug kanunay usab silang mupahigay og fire drill sa nagkalain-laing establishment ug paghingusog sa ilang programang Oplan Ligtas Pamayanan. Hugot ang seguridad nga ipatuman sa kapulisan at unya sa Misa de Gallo sa Dakbayan sa Sugbo. Ipaubos sa alert status ang kapulisan din ipakatap ang mga pulis sa nagkalain-laing simbahan. Nipahimangno ang kapulisan sa publiko nga magmatngon aron dili mabiktima sa mga badlungon. Karong Sabado na, Disyembre 14, buksan ang 500-day countdown alang sa kasumaran sa ika-500 katuig nga kadaugan nila Lapu-Lapu batok sa mga langyang mga mananako. Apang hagtod karon, wa pay kumpirmasyon kung makatambong ba si Presidente Rodrigo Duterte sa kalihukan nga manukad sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu. Simultaneous ang 500-day countdown nga ipahigayon sa mga dakbayan sa Manila ug Davao.